Okay, mayong mudto na usab Luzon, Visayas o Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala ni nga atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acababino adlaw na usab karon mga higala nga Sabado, no? Sabado. Pizza 27 na karon mga higala, no? Abi no. Kaganinang buntag nanapon may napahigayon gyud gihapon namo ang kining amo ang BEC Assembly kay kada ikaupat nga Sabado man may nga pong BEC Assembly unya. Of course, akong giawhag, akong mga sakop nga mag house to house, no? Di dapit mga higala makuan, makatabang po kayo yun sa BEC, no? Kaya akong giawhag ang akong akong mga sakop nga kung mahimo kung ani kanang mag house to house kuan mo unya house to house kana bang unsa ngalan ni house to house nga pag rosaryo. Ayan, no? So, rosaryo mga BEC, no? Mga house ka kinahanglan nga makasak nga gani. Kining amo adire kay sa usara man gyud ka balay kada adlaw. Mula pa may mga higala sa November, December. Kay mangluod man tong uban nga dili masakan o nya 30 ba ya kabalay kay kada adlaw. Nya sugod November October 1 ato sa kuan 30 na baya ka adlaw na day uno nya pila ka balay so may puruhan nga mulapaw usahay mag-ulan di pod man dayon so man nga usahay kini nga mo ang monthly rosary mo maabot may usahay December unya kung dunay gamay nga mga halad na among ihalang among gigam amo po nang gamiton para gyapos ang mga projects kay kami diri sa kuan there is ayungon nagpadayon mi naghimo-himo pa mi dito ang mga kapilya nga medyo daan-daan na amo po lamang ning taong gipayo kung di na gyud madalag ayo kay perti na yung kuana lung sa ato pa na huyang na gyud kayo nagtukod na lang ning bago nagtukod pa meron og kining daycare center kay ngano man malingaw ka kay daghang kaysa ako ang mga Katoliko nga mga pure gyud nga Katoliko nga ang ilang mga apo dito pa eskwelahas protestante tas laing relihiyon magyapon man huyod no daghang kayo nga mga Katoliko nga dito pa eskwelahas sa laing relihiyon ang ilang mga bata sa daycare ayaw na mo na nga as a challenge na natong mga Katoliko nga makaput up gid tao kalo is Ginoo murag nang hinahinay migtukod na may usa ka classroom nga nanunga-tunga pa talaura na laman og kuan na namo gipinisinga na ning bongbong unya naanay mga bim kompleto na ug gani nagkuan nami nagfabricate nami og ato putaw magyapon nana no kay akong plano gyud naagitay ato kay pastilan po ng mga laing relihiyon man hinuon mga bata di naman noon manguros so sila paita no so wala no so kami po rin niya usa sa makatabang namo kini mga activities kay ingon ani no pero kuan jud recorded tanan and then do nagyoy gitawag og accounting tanan aron gyud pod ba nga kwintas claras pod ba ano sabi no so padayon ta mga higala aron nata sa ato ang saint of the day saint of the day nato karon mga higala Pizza 27 Sabado. Kinsa man. Bueno, di ara mga higala. Kinsa man. 27. Uy, si San Vicente de Paul. O, ang amuang ang kuan kanang patron sa mga Vincentians, no? Nga maoy among mga formator dito sa una sa kining Seminaryo Mayor de San Carlos. Di ko malimot ang mga rektor, si Father Manuel Henite, si Father daghan sila mga higala, si Father Rafi Socaldito, daghan sila mga higala no mga bantugan nga mga formator sa Seminaryo Mayor de San Carlos no ano nyo ang ilang patron mao si San Vicente di po nilang bang magtutukod founder
Abi no kini si Saint Vincent de Paul, usa kini siya ka pari nga French ni siya, no? Confession of a dying person which opened his mind to many things that belongs to God. And first, with the help of rich people, he established many charitable institutions. Iya pong natukod kining Congregation of the Mission, mga Vincentians, together with Saint Louis de Marillac, no, they also established, no, the Daughters of Charity, no, nag-promote og mga several hospitals, collected for the victims, no, collected relief funds for the victims of kining war, unya donor in clerical kining formation intended in the establishment of seminaries. Oh, wala ngilngig kini mga igalo, mga Vincentians, no? Unya ang nagkuan ani, nagpaluyog yun nila ani, mao si Saint Vincent de Paul, ang ilaha nga founder. Pope Leo the 13th made him the patron of all charitable societies. Society of Saint Vincent de Paul, founded in 1813 by the Blessed Frederick D. Usaman, no? October 7 nga, Blessed Frederick D. Usaman, no? Ang founder aning Saint Vincent de Paul, Society of Saint Vincent de Paul. Membro ko yung may kalaki ng Society of Saint Vincent de Paul. Ayan, no? So, karong adlaw may higala, gihinumduman na to ang magtutukod sa grupo Congregation of the Missions, kung CM, nga mao si San Vicente de Paul. Okay. So, ari na tamang higala sa ato ang catechism. Ako din kumustahon sa mga higala akong mga classmates, no? Si Father Norberto Obing Mason, a round of applause. si Father Dami Heramis, a round of applause. Pero si Father Tonton Arnaiz, ang Quasay Kura Paroko sa Quasay Parish sa kini Batingel. Okay na, no? Ari na tayo mahigala sa ato ang kuan. So, ba ito mahigala, no? Kini no, padayon na tamang higala, muna nasigutan na ito gahapon, ato maning natandog gahapon. So, ato na nisang padayunon ron, no? Okay, no? Yara, ari na tamang higala, no? So, do Catholic teachings with regard to devotions to Mary and the saints. Muna na, usani sa mga naproblemahan mga higala sa mga laing relihiyon, kay nagtuo sila nga antong gipaka-Diyos si Mama Mary o ang mga santos. Diya tadapit, medyo ilahang gisaway. Pero tinunanay lang, ang Catholic teachings about our veneration to Mary and the saints states that Catholics venerate Mary as the Mother of God and as a model of perfect faith and obedience to Christ, seeking her intercession as a powerful advocate to the faithful. Mura gina, no? Nga ato lang gidayig, atong gipasidunggan si Mama Mary, tungod kay lagi inahan man siya sa Dios. Ano, dili man ato pasidunggan nga inahan man na sa Dios. And secondly, gipasidunggan po nato si Mama Mary tungod kay siya mo ibasihan sa hingpit nga pagtuo ug pagtahod sa Dios. Unya, nangita kita sa iyang mga pag-ampo as a powerful advocate to the faithful. Kaya ang atong mahal nga birhen mutabang man gyud lagi na, matinabangon gyud na siya. And number 2, kining veneration of the saints. Ang atong mga santos ato nang gihimo gihapon gipasidunggan tungod sa ilang mga maayong binuhatan, no? Tungod sa ilahang pagkabalaan, tungod sa ilahang pagkasuod sa Ginoo, no? Whose prayer in
whose prayer in heaven are believed to be potent aids for the living to grow closer to God. So muna nga paampo ra gyud ta nga atong gikuha ang base ang kinabuhi sa mga santos. Although nga mga laing relihiyon di kin mutuwa ni pero dili kini pagtulon-ana dili maguni para sa mga laing relihiyon. We don't have to explain this to them. Ang problema lang kay hasta pod ang ato ang mga Katoliko papog kasabot ini. Agang kaayo mo na nga gamay ra kaayong pagdani sa mga laing relihiyon. Musunod gid ayon kay kulang lagi kay sila manghigala sa kahibalo kabahin po sa atong pagtulunan. Kaya nung una, wala simba-simba, unya ang ato po nga wapod kaayo po maka-apil sa mga kalihukan sa simbahan ug pagpasabot usap. No, muna nga importante ginakaayo ng katekisis manghigala. No, muna ako mga lay ministers, ang uban ng undang na gani manghigala, kaya ako man yung i-training. Dili man yung ko gusto ka na mga lay ministers ba nga half bitaw, half hazard ang mga gihimo. Ako yung tudluan, pero doon ay uban nga murag dili na gyud siguro sila kakaya ano nangundang. But anyway, wala man tayo mahimo na ilan man ang katungod, pero ako ara gyud unta nga makatuon pod sila ba nga kana pod ang pag-adto nila sa kabarangayan dili pod ba masayang kay pag-abot dito half kaayo ang ilahang kahibalo kana bitaw alang-alang ba. So dili man na pagdaot ako pero mo po'y hinungdan usahay nga ba ng undang nya plus gamay ra po kay manimba basta ka sa ulugan sa pulong kay mo palagi nang ato nga mga chapel leaders usahay nga di po papainito ning ato di po usahay po papainito ning atong mga lay minister nya plus duha tulo ra po kabuok in tawo ning manimba muna nga mangundang gini tawo ning uban pero doon naman lagi tay pamulungon kabahin ana ba kana bitang gamay ra kaing manimba kay mo daw na yung nga pananglitan mamasaw ka unya ang imong baboy pulo ka buok unya usaray mo dool imo bang pasawan ang usangan ni dool yun siya pasawan mo gyapon na bahala pag duha ra ka buok ning nanambong sa imong kasaulugan pagkasaulugan ra gyud ug gani ako dili pag-unsa mahigala no may istorya lamang ginato ni na-assign ko sa una og kanang shaton. Pag-abot ako dito, nangita dayon ko kadungog kog istorya kabahin ining Mantikil. Nga muni. Na-decide ko nga moadto ko. Misa ko dito sa Mantikil. So pag-abot ako dito, walay tao ang kapilya. Wala po'y tao ang palibot. Wala gitawo. So ang nahitabo naglibog ko so nini ana ra ba jud ko wa ra ba jud ko magbalon mga higala unya kisa maroy kay kalagmitan gyud ana kay ang Mantikil baya gikan sa Patag 23 kilometers ba sa layo gyud pagabot ko dito baling gutuma so wala pa joy tao dito mas maymad atog na kay makapangayo patabi sa kamuting kahoy na malamang intawon nga makatambal tong kagutom. So ang gihimo nako, di may bata nga gadula-dula. Akong giingnan dong. Akong giingnan pag ipangutanan ako. Asa man ning menteryo diri dong. Ano man? Ang ano dai sir? Basta ra. Ako yung ganti ka sir. Di dito nang lakaw mi. Pag abot sa menteryo mahigala, nagmisa ko dito. Ako ra usaw katong bata. Dili jud ako ra usaw pero ugada nga gamotong law nga bata ko amto ni simba nagkuyog-kuyog naman to. Ang nahitabo, nabisa dyan ko. Ako ra usa. Kay bata-bata pa ko sa una mga higala. Daring man kayo ko. Daring ba? Kanang muadto na kong bukid ako ra usa ra. Kung nahinaan ako kaambot, sayop man gito akong himo. Kaya mas maayo man yun na kay kauban. Pero itong higayuna god murag wala pa ko'y command ba sa akong pagkapari. Wala pa ko'y command. Usahay. Murag maikog pa ko, maulaw pa ko mo. Patabang murag ingon ni ana. So ang nahitabo dito ko dito ko rosa. So ang sabi nahitabo pag abot dito ko nagmisa na lamas menteryo sa Mantikil. Pag abot dito sa Mantikil, kuan pa ka ito sa unang menteryo sa Mantikil. Kuan pa kanang kakugnan pa ba? Kakugnan pa na naidaghang uway ingon ni ana. Pero naay mga lugnanan, pero dili pansyon. Sa una patogi. Ano bang lubnganan ba nga ito ang himo na ko nito bang nagmisa ko
Nya after mga 2 weeks siguro to, doon ay tigulang ani adto nako, nagpasalamat siya. Ingon siya nako nga, Father, nagkamisa dahil ka dito sa Minteros, Mantikil ko. Kaya nagpasalamat dahil akong tiyo. Masultihan ko no kang salamat kayo. Kau mo ba? Asa mo tiyo ni mo? Wala na, Father, patay naman. Yun sa manimo pag yun sa manimo pagkabalungan, nagpasalamat siya nako. Siya, gipadamon ko mo ko, Father. Padamon ko man ko nga, paingnan ko no ka nga, salamat kayo. Ayan, ala, no? So, muna nahitabo mga gala, no? Nga, kiniingon ni anak ba? No? Nga, ang mga kalihukan sa Katolikong simbahan, labi na gyud ang Santos nga misa, dako kay kanang kahulugan, labi na gyud sa mga patay, no? Kanang atong mga pamisa, no? Katong akong gihimo mga gala, nagsayangan man ko nga didto naman ko nya, wa man ko kamisa. So nya og magmisa ko didto sa kapilya, walay tao, mura mag-usik, may pa didto ko sa sementeryo kay perting daghanang tao dito na nang higda ni yuta. Dito pagkumon akong giblisingan ng mga kuan. Ingon ko ana mga higala sa una, karon di na kayo kay kuan naman gulang-gulang naman. Sakit namang lutahan pero naara gyapon gamay. Pero dili na ingon para sa una nga muglakaw ko. Lakaw ko. Ano no kanang sa ato na man ay bunto din na banlayo ang sakit ni tuhod. Ako nang misahan dito mga higala kanang gitawag og kanang tubod, no? Ibabaw na sa kining kasalaan. Tukuan na sa kasalaan. Tsaka dito pa yung tubod ha. Kumbati sa una pa to, pero karon ako kayo mo ato. Nga edad pa ko ato mga ay butang laman ato 40 siguro. 40 yung ganyan. Mga 30 kapin yung ganyan. Karon ko ano mong kumigala. 60 pila na ko ron? 66. Gilaliman ka mahigala. So di na sa takutob ha. So again, unsa ganito aton padayonon dong ugma karong Lunes. Karong Lunes ang ato ang katikise. Importante kini katikise mahigala. Pagka-importante ha. Kidaghan kay ang uban nga wala in taon makabalo sa ato ang Catholic teachings. Gamay ra kaayong taga-tagaan in taon o ginagmay pud mga ayuda. Bugas, tagil makilo, tagaan po rin taong tagup at kabuk sardinas, madala na. Hino na po yung uban nga tuplok po pagkahurot sa bugas, hurot po ng sardinas, bumalik na po sa Katoliko. Madali ba ng atong uban nga mga Katoliko nga mubalik naman po. Pero sige na, at least nakasimba-simba po sila kamay dito, pero malagi na, no? It is always a challenge for us Catholics to become missionaries. Mga misyonero, kaya kining simbahan Katoliko, misyonero ba yan? Actually, kasi Kristo mo ay pinaka-misyonero. Kaya si Kristo ba yung lawas mystic, ang simbahan ba yan ang lawas mistiko ni Kristo. So wala, no? So kumusta dahil na sa mga lugar nga akong ipanghisgutan, no? Kasalaan, no? Dulog, yung niya. Kanturis, kining daghang kayo mahigala, no? Daghang kayong mga lugar kay pag-abutan ko dito dili pag-unsa daring kay ko mahigala, no? Mungadto ko og mga lagyong lugar. Ang wala na ko maadto isa kuan kini Mantikil dito sa Saton kaning kwadra wako nakatukos kwadra kuan di ay kanang alain mga lugar nga wala na ko maadto dito, no? Daghan pero kalagmitan na adto ginako, no? Abino din nila nang usa kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.